Yes, mga kapersa, balik ta sa area no kung diin nahitabo kining pagpang-ambush sa may Duterte Street sa barangay Guadalupe ning Akbayan sa Sugbo. Kung diin kining usa ka attorney Rex Fernandez ang biktima sa pagpang-ambush karong mga gutlua kung diin atong nasayran kining mga abogado gikan ni sila sa Good Shepherd apan pag-abot dinhi sa maong area base sa mga kasayuran sa pipila nato ka mga kaigsuonan giingon no nga adunay mga tao na o nga nagatang o nga mao na lay nadunggan sa pipila nato ka mga kaigsuonan ang kaning buto-buto sa armas kanitong makita din no ang kaning sakyanan sa maong abogado nga dunagyoy mga buslot sa iyahang bangag-bangag gani ko ato makita pipila ka mga kapwang sa bala ang karon sa maong area sa pagkakaron padayon pa ang mga tinugyanan sa Soko sa pagsusi aning maong patay nga lawas unya gani ato paning sayran karong pipila ka mga gutlo kun unsa pagyud ang mga igo o mga na atong ingon mga samad aning maong abogado nga si attorney Rex Fernandez base sa kini sa pag-ila sa mga kauban niya kaganina kinsa na nakanaog kining dunay usa ka ginang apan base sa pipila ka mga kasayuran ato nga nakuha nga mga information kaning maong abogado gikan ni sila aning dadalana kaning Good Shepherd unya wa jud hinuon masayod no ang katong barangay Tanod kung kinsa o nagunsa sila sa maong lugar o unsay ilahang gihimo ngadto sa maong lugar apan nakadawat lang tong information katong mga Tanod nga kinsa nagpahigayon og pagpanakop og mga malapason sa health protocols nga dunay nahitabo nga pagpamusil apan sa kasayuran ato nakuha initial nga kasayuran ato nakuha nga kining si attorney Rex Fernandez mao gini ang napuruhan karong mga gutlua sa pagpamusil apan atong nas kasayuran nga aga sakay niini nga driver ang gidala pa karon sa Tambalanan o padayon pa hinuon sab na ginasubay no sa mga tinugyanan sa Soko si attorney Rex Fernandez kung inyo makita na siya dia sa driver set kung diin nahitabo ang pagpamusil so kani si attorney Rex Fernandez atong ingon nga giatngan base sa initial nga kasayuran giingong giatngan no sa dinhi sa maong area unya pag dulhog na niini ang giingon nga naigo gyud ang napuruhan gyud o nakalas sa pagpamusil sa pagkakaron padayon ba ang atong mga tinugyanan sa Soko aning pagtan-aw pagkuha nila o dugang mga impormasyon aning nahitabo nga pagpang-ambush dinhi sa may Duterte Street sa barangay Guadalupe so sa may Banawa ni in particular gikan ni sa Good Shepherd so mo ni sa pagkakaron kasayuran so ang mga tao karon ang gikuhaan pa og mga information so mangita pa ta og kasayuran ani no initial nga kasayuran nga kining maong biktima sa pagpang-ambush na ilah nga si attorney Rex Fernandez so sa pagkakaron ang kapulisan sa barangay Guadalupe ang padayon pa usab nga nikuha og mga information may kalambigitan aning pagpang-ambush dinhi sa maong area so alang sa atong mga kaigsuonan ang maong kasayuran nga atong nakuha ang inikuha pa og dugang mga information so sa pagkakaron ato ning gipaabot no ang mga impormasyon pa mga initial pa nga mga information sa ato ang
kapulisan o sa ato ang masakop sa BPSO. So ato ning kuhaan sa iskis gamay sir ha. So ani ato makita tungod sa daghang mga malapason ang mao ni ang area no. Daplin ra gyud ni siya sa dalan aning so ubay-ubay na nga mga motor ang nasakmit human sa daghan sa mga tao dinhi. Ang mga osyosero ang nakuhaan og nakarga ang mga motor sa mga tinugyanan sa Cebu City Transportation Office. So mao ni ang biktima sa panikod hinoon masayri no kun unsay hinungdan sa para sa ingno natong biktima. So ako lang klaro sir kanan diha mo nay Good Shepherd Barangay Banawa. So mo ni ang eskina pero gikan sila sa Good Shepherd. Amo din sila gikan. Pero kana ngadto sila nga side kung mao Good Shepherd. So gikan ni sila sa Good Shepherd unya aning eskina sa Good Shepherd dinhi ni sila gi ambusyo. Wa pa ninon masayre kung kinsa no ang mga suspitsado ani unsay rason apan ang kapulisan padayon pa hinuon nga nag-imbestigar sa maong pagpamusil. Nani sa may Ardo 30 Street sa eskina Good Shepherd. Kol. Di sa ko sure boy. Murag attorney man eh di asin buhi mo. Mao ba? Unsa man ko ana unsa may mga kuan na niya? Ato pa ning tanawon kun mga background ano pa na. Mao pa ni ato mao lagi ato pa ning tanawonon pa padayon pa mag investigation dire padayon pang pagtanaw. Patay gyud siya. Walang driver may nahawak. Oh. Ang driver nahawak. Ha? Kuy klaro ni mo kuloy. Oh, Monicol atong area diri kol. Yes mga ka-Forza, balik ta dinhi sa area no sa may iskina sa may Good Shepherd sa Banawa sa Barangay Guadalupe ning dakbayan sa Suko ani nga padayon nga pagkigasusi sa mga tindugyanan sa Soko aning nahitabo nga ambush karong mga hapuna batok kang attorney Rex Fernandez samtang ang driver niini niya ang gidala pa karon sa Tambalanan o nya ato sa nakita no daw walay COVID dinhi sa mong area gumikan sa kabaga sa mga tao nga nagtutok nga nagtanaw o nya atong nakita sa nung ang kaganina ang matinugyanan sa City Traffic Operation Management Consitom kon CCTO Cebu City Transportation Office ang nimo sad sa pagpanguha aning mga motor gumikan sa kadaghan nga mga osyosero o nya ang ilang motor pataka lang og parking ang gipang dala sad kaganina aning mga tinugyanan sa CCTO sa pagkakaroon nagpaabot ta sa investigator aning maong kasa. So atong makita no
nga nakuha na to nga mga information kini nga maong biktima di pa sad gid sila sayod kung asa gikan ang mga biktima sa pagkabasa. Nasayran lang nga pipila sa mga tao ang nakadungog na lang uga buto-buto diya may nakita nila kini nga maong auto nga naigo sa pagpamusil. Kung ato makita mga kaigsunan dunay pipila ka mga kabhang sa bala dinhi sa area kundi nahitabo kini nga pagpang-ambush karong mga guto. So padayon ang mga tinugyanan sa Soko o pagkuha og mga information may kalambigitan na aning biktima sa pagpang-ambush nga si Attorney Rex Fernandez mga kaigsunan, samtang ang ihang driver og laing sakay ang iyang driver gidala sa Tambalanan human kini naigo sa kilid no. Apan kining si Attorney Fernandez ang wa gyud nakaiksot human kini siya ang napuruhan og nakabsan gayod sa iyahang kinabuhi. So padangatog dugang update dinhi sa area aning gingon nga pagpang-ambush may kalambigitan na aning usa ka abogado Attorney Rex Fernandez mga kaigsunan. Gikan diri gawas kauban ni Sir Chester kini ka first sang Ruana Capistrano. Unsa ko na Sir Josephos? Pare ko dilaser na. Dilaser na attorney? Ha? Aso mo no. Ya dilaser na traffic kay asa mamabot ro asay. Mao ni no ang insidente sa pagpabusil o pagpang-ambush. Kinsa the investigator sir? Initial lang investigator ba? Boy. Ako interview pa. Nay, basi maka-interview ta initial ba? Nasa tay confirmation ba kasi sa restaurant ba ni? Dure nga tumabahay ko sa sakay. Pero at least gikan gyud sa ila ha. Lagi tagamay sir ha. So mao ni no ang sakay nga babae ni Attorney Rex Fernandez ang ni-confirmar nga si Attorney pasahero may ni-confirm sa ambulance ron. Nay babae sila pasahero nga ni-confirm. Aw niingon ba nga si Attorney Rex Fernandez? Sir, bali na sa dito to parking sa Shell. Kani kinalimutan. Ang mga tagiyag motor dito may manuwa na. Sumalik ang area na di nahitabo ang pang-ambush ni Attorney Rex Fernandez. Taos! Naman. Initial ba? Wa? Initial sa kuan. Dumoni initial sa pulis diri ba? Initial sa pulis. Ako na ginasi ko ang investigator ang tubag si dilaser na ako gitawagan busy number. Pero ay ma-confirm na nila gyuning si kuan. Yung na investigator nga kuan. May information. So kanino sa atong initial nga kasayuran i-confirmar ni nga siya si Attorney Rex Fernandez sa sakay nga babae. Apan ato panig yung klarohon sa kaning gigikan sa kapulisan o gigikan gud mismo sa hepe sa Guadalupe Police Station nga si Attorney De La Serna kung unsa to kinsa gud ning maong biktima sa pagpang-ambush sa aning dinhi gud mismo sa may Good Shepherd, Skina Good Shepherd sa Barangay Guadalupe. So Banawa, Barangay Guadalupe. So ato nakita no ang mga tao sa dinhi naghupong ang mga tao unya to sang nasayran nga kini nga maong area ang pabuton pa nato. So sa pagkaroon sa mga nagtanaw nato diha sa so ni atong area mga kaigsunan sa Skina sa Good Shepherd sa Barangay Guadalupe. So mo ni ang kung ninyo makita mga kaigsunan kanang nahagba diha sa iyahang passenger seat. So mao na ang giila nga si Attorney Rex Fernandez. Nga si Wang Bang sa banat.
si Attorney Rex Fernandez mga kaigsunan apan na wa pa gyud no hingpit na nakuha nato kun gikan gyud mismo sa kapulisan ang confirmation apan kini ka confirmation nakuha lang ni nato gikan sa sakay nining maong abogado lakip na usab sa driver nga gidala sa Tambalanan unya nahitabo ni dinhi sa may Good Shepherd Street sa barangay Good Shepherd Street sa Banawa sa barangay Guadalupe. Sa sakop ni sa barangay Guadalupe unya daplin ra gyud kayo ni sa dalan. Gani atong kasayuran nga nakuha giingon nga buto-buto sa armas ang nakuha sa ato ang mga katawhan o partikular na sa masakop sa BPSO. So sa pagkakaron padayon pa ang susi, padayon pa ang pagtan-aw aning ato ang mga tinugyanan sa Soko may kalambigitan aning pagpamusil nga abogado nga si Attorney Rex Fernandez. Sa pagkakaroon wala pa gyud tay nakuha nga mga information gikan gyud mismo sa mga tinugyanan sa kapulisan kung kinsa ang maong biktima apan base sa confirmation sa sakay aning maong abogado ila nila nga si Attorney Rex Fernandez ni apan wa pa hinoy kasayuran sad nga ato nakuha gikan sa atong mga kapulisan kung kinsa ang maong biktima kay wa pa may nitubag gikan sa hanay sa atong kapulisan kay nagpaabot pa kini sa ilahang hepe nga maoy mo sulti maoy mo tubag unya kung ato makita mo ni ang mga tao no dinhi sa crime scene mo ni atong area karong mga gutloa so ato nakita no ang katawhan sa dinhi sa area kundi na nahitabo mao ni no ang ato ang biktima nga kaila pa lang sa pangalan nga si Attorney Rex Fernandez. Yan nakaputi. So mo ni. Ano ato ang Hello. so doon na ang pamilya no ni Attorney Rex Fernandez ang niya karon sa area alang sa pag-confirmar kung mao ba ni ang Kita ng mga viewers sa Garada TV7. Gusto nila? Kini ang pamilya. Nanguyuan. Kumangko na. Patay sa walang ang pamilya so mo ni ang biktima para mga pamilya sa biktima so padayon pa karong susta padayon pa karong isubay ang maong biktima Utan Bisaya live. Alam niya, sandi ka rin motor ha, kaya matumba rin. Hindi, baba. Ako ba ka ito, DJ? Kailan ito yung sikyanan, ma'am? Sirang bilog. Ma'am, for confirmation lang, ma'am. Ang breaker niya na Attorney Rex Fernandez. Siya gid confirm na to. Siya gid ma'am. Ato na ana. ma'am Ato na. Siya gid na si Attorney Rex Fernandez. May babae nga nasa likod mo. May nagkuyog siya driver to hospital. Ang na ma'am among i-confirm mo Ate confirm. Ano kay? Si Attorney Rex Fernandez na da? Ma'am? Ma'am? oh, Roslyn. Ma'am, may confirmation, ma'am. Para po amo sang tawgan niyang anak, amo tawgan niyang anak. so mo ni no so confirm na na ma'am so gi-confirm na no sa pamilya Tigon sa kanya ma'am. Kung saan mo niya, ma'am? Salamat kay ma'am. Condolence ninyo ma'am. So, mo na na. So, gikonfirmar na no sa mga pag-umangkon. Bay,
bay, masuot ko gamay bay. Ma'am, pero nanatay niya mamasa sila kakyan. Ang pamilya. Ma'am, sa to di pipilitan niya, ma'am. Yes, mga kaporza, nining mga gutloag, i-confirmar na no sa mga pag-umangkon ni Attorney Rex Fernandez nga ang kaning gibanhigan patay si Attorney Rex Fernandez kayod kini base sa pangangkon sa mga pag-umangkon ini nga niya karon dinhi sa crime scene. Ang mga pag-umangkon mo na lang ang ni-confirmar mismo, so wala na ang haka-haka, di na gi-confirmar yun ni mismo sa maong mga pag-umangkon nga kini nga gibanhigan patay dinhi sa may Esquina Good Shepherd sa may barangay Guadalupe ni nga dakbayan sa Sugbo. Unya giingon nga kanang kining gibanhigan patay mao ni si Attorney Rex Fernandez. Sa pagkakaroon no, madayon pa ang gihimo nga investigasyon sa ato nga katong kapulisan gani ang mga tinugyanan sa Soko ang nihimo pa karon og pakisusi ang mga pagumangkon ni ini kung atong makita duha ka mga pagumangkon ini karon ang niya sa crime scene unya ni konfirmar kanato nga kining maong gibanhigan ilaha kining tito nga si Attorney Rex Fernandez karong mga orasa. So sa pagkakaroon padayon pa natong gipaabot no ang hepe sa Guadalupe Police Station kinsa maoy muhatag kanato og dugang mga information may kalambigitan na ani nga pagpamanhig patay ni Attorney Rex Fernandez samtang ang iyahang tao kan samtang ang iyahang kaning driver ang nakakaroon sa tambalanan human kini gidala kaganina doon na ni konfirmar nato no kaning sakay mismo sa maong sakyanan nga si Attorney Rex Fernandez kini nga maong gipusil apan karon mismo ang iyahan ng mga pag-umangkon ang ni konfirmar nato nga kining gipatay mao gyud si Attorney Rex Fernandez. So magpaabot pa ta og dugang mga information ato ipadangat karong mga orasa dinhi sa nahimutang aning pagpamanhig sa may barangay Guadalupe sa particular na sa may Good Shepherd Street sa Duterte sa Banawa barangay Guadalupe. So sa pagkakaroon mao ni ang mga pag-umangkon nga ato nga nakita og ni konfirmar dinhi sa maong area gikan diri sa gawas kauban ni ka Forsang Chester Flores kinis ka Forsang Rowena Capistrano. Sa Angulo. Padayon pa ang ginasubay padayon pa ang ginasus kung asa depita kung unsa sa money na bago sa iyahang bago sa management sa condominium na iyang bikoy andito sa pining Magdaway o sa ibaw mo Conversation sa kanong kami Attorney Fernandez kaistorya ang usa sa mga paryante sa namatay ang abogado. Gipunlan niya ang linya sa tubig. so kung mga inumdum mo mga kaigsunan hindi pa lang yudugay no Parang yung susan. so mo ni ang hindi pa lang yudugay kanong si Attorney Rex Fernandez kung Magit isa pa alin yung itong gibayaran. Ano yung integrate ba siya? Si Ma'am Susan pa rin din sila. Kasi nilon na nas alin yan kasi patay naman sa daway ma'am siya nag-post sa clan yan I see. few minutes lang sir mga unsa kuno oras nila itabo sir 4:10. Mga alas 4 G, sir. ma'am kundi may masayop mo ni si Attorney Rex ma'am no kato nag-hunger strike tumikan sa iyahang kuan So siya itong hunger strike, ma'am. Kay naputlan sa linya sa tubig. ma'am kanang doon na sa siya mga butyag sa inyo doon na ba siya mga threats sa iyang kinabuhi well
Mo ni So wala na ang sa mga trend nga dadawat, ma'am. mo ni mga kaigsuon. Ma'am, member man sa inyong JCS, may ibang-share niya sa inyo. Punta na dili sa gikan na siyempre. Kasi ko na Asa ka sa gikan sa Attorney Rex, ma'am? Ang last na mong mga students sa labag sa iyang hunger strike ra mag-chat. Okay. Onya katong kamatayon dai ni Ma'am Susan, ma'am. So sila parinti sila ni Ma'am Susan, ma'am, no? Alinyo. Kasi niloto niya. Kasi ninyo. Ang husband nga Alinyo. Alinyo Malisan. Sa Alinyo nga site nga ikat sila. Katong na po sa media, ma'am, kasi Susan Alinyo. Yan ang pariente, ma'am. Aside Cousin-in-law. Cousin-in-law. Ang husband ato na si Alinyo. Oy, gagaw ni Kuya Alinyo man. Ma'am, asa damo yung idea asa ni siya gikan mo? Wala. So, ari rami kay taga diri Wala mo ba? Taga-diri rin po. Kung siya nagpahibaw ninyo, ma'am, nag-ambo siya. sa media na. Sa media na? Facebook namin nakalibaw. Actually, ni Agi siya. Ni Uli siya. Pag-abot sa balay, ay kupita sir. Very familiar. Familiar sa yan auto. Pati sa ilata. So, yan picture. Ano mo sino? Sa Facebook na. Yan ito, wag mo sa second. Dito restaurant. Ano mo na? Nanananaw si Kuya RR. Hello? Hello? Kuya, nami diri sa side kay. Amo di ari si Tito. Naapa sa diri man. Yes, ma'am. Adi sa mga... Pwede ra kang tawag diri sa mga Adi siya. Asa kayo? Linuson diri sa Pamangkin ni Attorney Rex. patro kape no. Ma'am, pasay. Kaya nakapag kini sa Kumuha daw linya sa tubig. Kuya. Yang matuto wala Nasa makabayad. Usa daw kanu sa Nawasitia. wala pag Wait pa daw sa suko. Sila dua. Pumanggon. sumura na na ang ilang gituki no ang mo ni ang pamilya. Like na sa Super Radio Bukara na sa mga FB page sa Plumbers account sa Super Radio. So gikan ni Ato sa siya sa hospital. Din, salamat kayo dito. Ako sa Leon, balik sa John Community sa Crime. Yan, patay karong hapon. Si Attorney Rex Fernandez, katuling ang pagkakaw na crime. Okay, ma'am. Makikitawag sa poliso. Katong pagumanggon, kami confirm. Wala ko sila sakay, ha? Nag-report nga ang driver ko ni Attorney Rex na ikutos pa yan galing sa Pangalanan. Sa Attorney Rex sa Pangalanan. Kul, sod mi kul. Sod mi, masod mi. At sinabuhi mo, Attorney Rex? Passenger side siya nag-ikot na ni si driver actually. Nasa pala na ito sa right side sa ilang tiyan ang katong driver. So hanggang pangalan Ganito no, sa para sa taon grasa ka ng provide sa mga area sa Maxi niya simple wa sa taon sa area kumunta sa kanila sa Tambalanan din sa Taluran. Yes mga ka-Ferza, base sa konfirmasyon no, sa pag-umangkon meaning Attorney Rex Fernandez, kung may numduman kaning si Attorney Rex Fernandez no mo ni kato nag-hunger strike, gawa siya ang kondominium gumikan kay katong giputlan siya og linya sa kuryente o uban pa niya ang mga concern. Kanya mismo ang iyahang pag-umangkon base sa ilahang messenger, mao pa ni ang ilahang gituki lang kanunay kanong iyang pagpahigayon og hunger strike. Kunya lately lang ang iyang gisulti kaning kamatayon no sa ato ang usa sa mga kauban nga si Ma'am Susan Alinyo nga namatay. So mo ni ilang gituki kay kani si Susan Alinyo mo ni iyang cousin-in-law kay asawa ni sa iyahang igagaw. So atong kasayuran atong kuhaon kung kini nga giingon nga nakakita no sa pagpamusil dinha gyud sa moong area.
dito na. Ayan ho, duway markings. Kanang printa. Sa ilawas sa So mo ni ang kamera. Nag-helmet sir, nag-helmet. Wala. Helmet. so maklaro ra siya sir. Ang iyang motor, Honda Beat niya. Unsa imo to sir, Honda Beat? Honda Beat na Unsa color sir, tuwa. Wa di mo complete number sir. Ang kita mo ginako man number. Maghanap siya, magikuan niya. Okay. Sir, o niya atong klarohon katong kaganinang mga kanang pila sila Cut 7. kanang sa 7 community action force. Sige, sir. Community action force. Kinsa yung pangalan kanina sir? Kinsa yung pangalan sir? Stephen Cuba, sir. Crispin. Stephen Cuba. Sir, unsa nakita nimo kaganina sa mga suspect sir? Pila ka buok sir? Usa ra gid ka kanya ang mamuno. Usa ra mamuno, naka-jacket siya kapuha kanay kadakaw. Kanya actual ko nga nakakita gid kay dili man ko motor gid mao gid sa paglugsong niya. Diha ko wala ko motor pasada. Pag katong mamuno, ni-action sa glabang, ni-stop ni siya. Pag stop ni-slow down. Atras na katong mamuno. Pag-abot diri diha ra paka na papapak. So ako nakuyungan ko diha dai ko. Pila ka butoy mo nadungog sir? 5. 5 ka. Sir, ang katong suspect mamumuno kuan ba nag-helmet Wala ra helmet. so maklaro ra gyud siya kung makakita ka pagbalik. Naka kuan man yung kalo ko siya yung sweater. Naka face mask siya. So Ito makita yung naong. Okay. So murag Nagmotor. Ang kapan niya nagmotor waiting dito sa Okay, so so unsa man ni dagan din siya sir paghuman niya pa. pagkata niya dagan siya dito sa sakay din siya ang gas sakay dito. siya gas dito sa pagulhot. Aha. So Magkamit kalo raw niya. sir, Wala siya helmet. pila may sakay ni Attorney Fernandez sir? Tulos na driver ang iyang misis. So ang driver asa man nang igo sa driver? Ang nakita na ko sa driver, naigo dire sa baga, lapos dire pero wala ka lapos ang bala. Sa diskilid. So duha ka igo. Dila naman ang driver pagkan ako. Kung ay naglihok sir kay magtawag tao na police o kan bilan. Ya, pagtan ano ko na pa may tao sa luyo, pagtan ako misis din niya. Sila nga isig tapag, wait lang tama mga kay manawag tag-pulis balik. Sir, kanang ang suspect kay nagbarog-barog lang diha daan. Nagbarog-barog man diha, pagkakita na pagkakawal. Sa padapanan mo sir, sa kita Nagbarog-barog unya ang maong suspect sir unsa man kanang mura siya balisa, mura ba siya nagkihaw? Pag-bukto din niya, nagdagan, padagan sa dito, wala na, nagdagan na sa chimpo na. Tulit sa armas sa sayang jacket. So, mawala kini no ang So mao ni no ang witness nga si Sir Stephen na Cuba unya atong Mga tanaw na kagini ha, mga mga tanaw na kagini. Mabuksan ako din bantay sa oras kay akong mission ron dayon nga ang area ma-secure na ko. Okay. So nakita man ako din ang mga slag na tao mudagan man so kung gistapiran sila nga ayaw sud sa nila kaya ang atong mga ebidensya Iklaro ko doon si Stephen, pila lagi sakay ning auto ni Atty. Rex Fernandez? Tulong sila. Bikin sa man driver, Atty. Rex. Attorney Rex Fernandez ug ang iyang asawa. Asawa niya? Ang asawa ni Atty. Rex, wala sa? Wala mo sa way sama. Ganun kailan magkasasawa mo Atty. Rex? Namatanan mo ko diya sa pag sakay mo sa Milas namatanan mo. ang pamahayag no sa nakasaksi aning usa ka force multipliers nga si aning Stephen Cuba nga nag-atang lang ni kini nga maong suspetsado dinhi gyud mismo sa crime scene. So sa pagkakaroon no mo ni padayon pang ginasubay padayon pang ginalantaw ang mga anggulo aning pagpusil patay ni Attorney Rex Fernandez dinhi gyud mismo sa crime scene mga kaigsunan partikular na sa may eskina Banawa Duterte Street Barangay Guadalupe ning Dakbayan sa Subo. Kauban gyapon ni Sir Chester Flores kinis ka first sang Ruan na Capistrano. So mao ni ang ato ang area ko na diin nahitabo kini nga pagpamusil ni Attorney Rex Fernandez ako saksi din kita sa ganito. Si Stephen na Cuba tong kaganito. So mo ni mga kaigsunan ang ato ang area kundi nahitabo ang pagpumusil sir. Ito nang silence konsay mga kabuhang sa bala ang gigamit so sa pagkakaroon naka-jacket naka-hood. Sir, wala helmet sir no?
helmet. Sir, ang color sir. Ang color sir jacket sir. Right. Ang cartoonist sir, very short. Cartoonist nga. So actual na ka nasairan, nagatang na ni Dan. Sa nabantayan ako, kapag gan mamra siyang gilabang. Paglabang niya, hindi siya na-slow down. So natas balik. So nabante na eh. Nabante na, diyan na pa pakapaka na. Kusara siya, wala na eh. Sara, Sir, atong laruon sir, giatngan siya daan. mura giya. Wala na siya, nagmotor siya. Wala sa motor. Ang yung motor dito na sakay sa motor. Biktima. So, mo ni hatong latest nga update unya padangat na tag ibang pang mga update dinhi sa crime scene particular na ani Banawa barangay Guadalupe. Oh, Banawa. Esquina Good Shepherd, Ardo 30 Street, Banawa barangay Guadalupe. So mo ni ang exact address. So mo ni mga kaigsuonan ang ato ang area kundi nahitabo ang pagpamusil sa maong pulis. Kung mahinumduma ay sa pagpamusil sa maong abogado. Kung mahinumduman mga kaigsuonan, mao ni ang abogado nga nag-hunger strike gumikan sa na to mga kaigsuonan. Iputlan siya sa linya sa kuryente. So kaninyong tanan, dagan kong salamat og mayong gabi eh. Dugang update atong ipadangat mga kaigsuonan. Wala lang ginilit, Sorry na God.